Gak pinapandit ka, jila mamisahan. Kata dumandayan niya. No? So yan guys, today's vlog. Mangunguha kami ng isda, tilapia. Dito sa may ano, hindi ko alam dito, gubat. Tama ko si Boss Paul. Kamusan sa legi dito. Saka si Piolo. Paglalambatan namin, so tignan namin kung may laman. Ayan, stay tuned mga kabossing. Dito na yan guys. Uhaw ba? Uhaw ka. Ano, kaya nyo? Tatlo daw guys. Ayun oh. Oh. Ha? Yan. Aman? Tatlo. Yan guys, medyo madami na. Ano, dami. Nagsisit ka? Ba? Oban. Bidyan ta. Ako hindi ko ano. Talat. Hello. Ito eh. Iba pala. Tako ba di moging kumustan eh. Lumugin. Okay. Bukan kerja. Nah. Laki guys.
Aduh garud. Nih, tak kulunya. Langoy na niya. Langoy na. Aristaw na. Agdakkel. Agbutig bampay din. Agbutig bampay ito iba ko na. Langoy na na kita na. Tilapia. Tukul mo dato eh. Jay. Agbutig ba agad tira-brado ka. Dabuto yan. Ganal ko yung sa pagpagina. Diego. Big one. Sabat. Kon lang. Nagkadon na nag. May saan tayo dyan na. Ayan na. Ayan na. Leta. Nilunod ka. May leta. Madiyabot ko na. Karami na, grabe. Nay. Ne? Ha? Nei. Di ka ne. Nagaduman ikan dito. Napanji ko ah. Grabe rin niya. Kapalaw mata. Grabe. Pagbalik sana na eh. Sabatong kasta. Layura da kami santa kang kamalan na ija ko. Ito ba? Muna pagkastelo ng punta ya. Ito. Al. Gravity. Saudi boy. Dingas. Dingas tikitak. Saray. Ito yung tilamos na ito. Na. So, ito yung tilamos na. Dagdi ka mo tuktok mo. Ka ni Jin ba yun? Pagabayan. Bija kasi siya pamayan. Mama. Grabe. Dito niya. Basta may paglutan dito. Enggak pinapanjit ka, jila pamisahan. Kata deman jahnya. Dah. Selaporin dulu na jay. Kasta kau na. Di video tatay ke nag-grabber makit-kitaan. Ama, di bener. Salah pag-pagnahan kamu. So yan guys, kukuha na si Bakol ng ano, pakpako. Dagdag sa may ano, isda na kakainin niya mamaya. Sigangin mamaya. Dami. Pakpako. Doon na. Oh, pasti mag po. Apo. Basti mo. Po. Di mo sa ta. Lagi taba natin eh. Pang dakkel tik buksin ta. Bisa may ka.
Atas, ulo. Sebelum kita tilapia. Apa yang ngata kuat pikir natin? Matanya. Fourth spot mga kabosing. Kapanan na. Gado parado. Dami. Ganto kadami yung isda dito, guys. Ayan, no. Grabe. Nalo na yun may isa ka. Ganang tagista ka. May saladinya si may sa tampasinda kita. Agad lang si dati kastog. Ma. Da. Tengge ka ka. So, ito yung nakuha ng fourth spot, guys. Ayan, ang dami. Ang dami niyan. Ang dami, guys. Ano Brad, kani? Laki tam di kametan na. Ta. Lagi mo ko sipa. Hindi ta, alam. Tilapia. Binalitik na itong bato? Ano daw dito, guys? Minahan ng ano, gold. Mga ginto.
Inahan ng mga bintot pilak. Ulak-lak. Karat, ano? Ay, dito nga. Karat, tignan. Mabuulan. Nice view, I love you. Nice view, guys. Puro bulong katumbay, bulong na kumain. Salamat si Kwan eh. Nag-rubber. Narabar ka itong bukid di chamang. May, kita mana? Rani, emak. Ikan, barang nama kan apa? May. Sama tadi kita apa yang ngalamus siya kung nang tumpa akong mata bulong. Jadi tak ngalamas. Gagangetan katalikod ko ng tuot. At bulaw. Ay, ho. Lamus na kita ko ng tuot. Ganun ka nakatalikod. Dami. Pang 5 ano to? 5 sakaw. 5 baht. Yan, pasensya na guys, ito lang yung nakuha namin. Pasensya na. Yan, last na to, last. Yan lang. Tapos ito pa oh guys, oh, puno, puno. Pasensya na, ito lang nakuha namin. Yan. 20 kilo. Ay, yan. Nagado. Ito kaya nyo. Ay, sauce. Ano ay talang nagbasi iyo. Ay, sauce. Latay na pa nagsakada titilapian. Lalaki nga. Letak kurang. Awon sili na ano ko. Dahil yan. Pwede kang puligada nga muna yan. Pagkalima yung man, tumungutay tumantak ko na kandyak mo. Then, tumantak ko na. Ang tapay na pagikad doon na. Ako. Ang dapat na Panigot kino ko yung tangga. Naman dahil Tugod mo na yung kuon kayo tudya. dahil panaga na kaya pa. Pinakuanin niya. Ang patag madawasan na dyan. Awang tanumang ka. Puro mo nakatan niya ko. Itang awigan. Ilan ka lang yung bonser.